Pero Jing gamay ginaog si Joy Joy pero ang daray apit mo dagko. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon, mamista mi sayo kaayo. Magadto mi sa binuangan ko yung si Mother Earth. Mamista mi unya. Ate Elizabeth, nakuha na po nako ang pang-allowance ni Raymond niya. Ako na ning ihatag sa iya ha. Daghan lagi na norok Tara. Salamat kay Elizabeth sa buwan na pang-allowance. Karagin ko lang na pa ito Elizabeth. Daghang kayong salamat. Then kini pod mao pod ni akong ibayad sa kanang gi-order nako para sa kang Bibi Raymond. Daghang kayong Raymond, Bibi Richmond, na Bibi Raymond na mahinuon. Nga gibangas naman ni na Bibi pa. Mao pod ni akong i-order dato sa para kang Bibi Richmond. So ako ra ni ipakita ugma pag moabot na. Ya. Diara natulog pa kay nagmaoy na siya kagabi gyud guys. Nanhaan gyud na din ni papabutoy kagabi kay nagmaoy tanawang mata nagkipat-kipat. Oh, da. Diya si Mami. Nagilis pa na siya. Guys, mag-uban ako sa ilang buko karon ng mayan niya. Blue kulit yan. Yato ba ito na mo sa iyong ubo may naka... Sila danhin nga bisi-bisi na. Pag-dress na lang. Ha? Oo. Nagiging barang sa akin na tama, nilita na ako. O, dah, nakakuan ka. Abang ginigin mo yate. Gawas pusod. Otro pa na isa rin, ganina ka. Wala na kayo sa ito na. Ay, bisa ko kayo sa ito niya. Nilipin ako sa bato, kaya sa bago pa na, abrihan. Ha? Kuyog si Mother na magpamista. Adto may mamista sa binuangan. Nimba din mi ano di. Mo, imo ra ba tong gisukod-sukod dia? Di ba guna mao da? Ako na pala kaya, kabuang si ate. Nawala ikaw ra ba gito ikaw ra ba gito nagsukod-sukod dia? Ako sa kuwa, pantay na. Taga ni mama. Yate, ganun siya daw ni. Uy, ano mo tayo, mabarto yun. Ano ka na siya, ako daw pa natin binagina. Ay, lapit ko pang hirap diya, kaya kitagaan ka na pagkatungkot nila. Sabi tato te. Dapat din man yun. Alam ko, ang parang Ika ada. Alo, ang ngayon ngay ka ma. wala, ako si parang dili. Isog na ko sa uliri. Ala, ang ngayon kay kana ma. Kana na ma. Kana na. Ang ngayon ngay ka. Na, pag hinambog ka, ikaw rin may wala para. Ah, Ikaw rin mo, ti. Ay, ko pa sumanginli. Kay, wako nag... Hello guys. Dabot sa imong atiparang nga. da. De. Da. Ada ang ngayon gigay ka ma. Ay na nagtanggala ma. Pagdala din sa baso ba? Sagdi lang. Sagdi lang na mahulog. Unya na nasuta kay gabi pa man karon. Di lagi, sagdi lang nagmahulog. Ignore na mo style kana. Ama si manautik di ay. Gusto kuno yang dugo. Dito ba yung ko kasi? Ako ay natin gusto ako sa bag. Naman ba? Sako. Gas nang naka kanay mo bagi mo nang gipakpak o diya. Sa gawas na ako ibutang nga kayo kung magdala sa atake init ko yung palita. Pasangin lang ni mo si Raymond. So di ka. Kana te. Oh, gi. Pagdala di may auto sa tong sasakyan sa trikap tinga. Imo na ti kana ako na ti. Ala. Ala sakto giti. Sakto giti. Ako bina ako. Na. Meron pa ko nagmitaay ko na kay gihatag na nanimo ni gibawi ko dinimo. Pariya ka design ting. Lahi mo tong imo sa blag sa bag ting. Una ako puwa. Puwa na mauli na mauli. Ting imo tong magdala ka sa imo kay kan imo laban kag siga Hikaw di mo kay. Bira diha. Alam maugin na te. Ilagi ni mao dako to ya ha. Ako na din. Mao lagi na te. Ay pagtuman Ina iba. abi ti butangan imo ti butangan ti ha. Iko kabuang ti. Baylo lang mo ni Baylo lang mo ni mama bang. Ma, ihatag na Oh. Oh, sige. Panilo ko diya nga ako na ni. No. Ako naguna ko gabi ite kay magparinta. Dala sa inani kay para dili ma. Rest on this dasan ba magparinta. Rest in the sun kuno. Ninyo. Ala. Ah.
Guys. Apas ko rin Me, ha? Apas ko? Oh. Uba na si Joy Joy. Ha? Oh, si Madam Joy Joy. Si Madam Joy Joy. Klase ko to. Paingon na gid ni siya larga guys kay nanay driver. Larga na gid ay. Maring. Oh, katsa. Palit ng bibinghan kaya di na ako katlaro ang ambot asad gunting ni dito sa kili daw John. Dagkan kailan paninda dali guys. Nagpila man ni siya madam. Kasi Pila niya. 35. Wala na to katong tibugol-tibugol bitaw. Hindi na miga ko na tumam magpatol ba kadagwayan si paak sa bata. Kanira jud inyo. Oh, inana na siya na. Pino sa kato eh. Wa pa nagwan man. Nami gagawin. 3 weeks pa. Nay gagmay. Ito na inana para pwede na diri malamo. Pero muda ko kung minsan. Dako siya. Mas okay na siya. Kanya na lang siguro. Ano na? May panawan eh. Iga na tanan. Patista niya.
Ano dako dang tagpila sa Lydia dami. So, tagpila puto ka ng dako. Ang pinakadako dyan? Oh, kanang pinakadako pila man ang 750. 750 ka nang segunda sa dako. 300. Naay musiga, ma'am. 400. Nang nailay. Kani may 300, madam? Paniki. Panitin siya. Kani may 300. Ang kani mo 600. Musiga ni siya gabi, no? Ha? Pakistan, anak. Apil da nilin sa ako, ano ni musiga man. Naman niya, oh. Ano? Oh, na, manigam eh. Dagan ni dali. Anak, mama, Ay, tumining ba mining. Musa ka sa pa? Itom imo kanila itom. Itom. mag-wish na ako, wish. Wis gani ka itom kani imo no kay para picture mo stability mag-wis ka Lord. Magkalma daw utak ni Kalma ng utak niya, magdili sa ulitan. Relax lang. Okay, malita. Yeah guys, sagda nato na sila diha. Una ta dirig na og be. Kanala, may kita gusto ko ka. Ada yung permanen makalikot daw. Ada aso ko magpasok. Hoy, gini na kay magay para paburot mo. Anak, sige. Anak ka, anak ka. Ang gini paburot. Oo. Ilan tani mo kay agi nga tulok ko ta. Para sa ini ko sente. Sente ka. Ay pagisukulat. Ora di pakilid na linda. Okay. Para sa kapwa kanila para sa kanila. Dami ba kayo tugsawa no? Medyo kabugnaw. Nay, ban exhibition ring niya. Basin kaya na may ano. Isa. Ay, sorry ko rin. Iya, ano mo kayo? Di ako bidi. Ako picture mo. Di ana mi diri sa kuan Birhen sa Lourdes sa simbahan. Ang hining dinhi sa kuan Birhen sa Lourdes Milagroso jud ni siya diri nga kana ang Birhen. Lagi na to kadiop kadiop sa baka. Kadiop pag baka sa. Yeah. Tanap dito na taon na lagi sa motor.
Ana, naulahi sa grupo, naulahi. Naulahi sa grupo, naulahi. Oh. Oh, naulahi ni sila sa grupo, naulahi. Tuwa pa dito. Matakon ka. Wala na kong signal. Naaman di ay. Paborito ko namin. Nagluto na ba ni siya? Ay, nagluto siya? Malapis ka mo lang. Guys, kaon ka. Kimo, kimo. Namukta din na mista. Ay, anak ka sa tingka sa munisipyo niya mamutayan lang sa hadap sila ni Sergeant. Happy Fiesta, guys. Kaon na li. Esperanza. Hello. Maya Mia, si Eva, si Joy Joy, oh my God. Kilala na. Walang yung okay ko nga. Exclusive. Uy, saka, uy. Kabalo ka, Maya Mia. Kuan, dugay na kayo nag-watch sa imong vlog. Kasi ano, like katong nag-quarantine ka from Bohol. That's, katong mo to siya nag-start, give me sa imong ha. Then, nagtuloy ka. Si ano na tayo, si Lili. Salamat. W, si Kuya, nagagmay pa kayo na. Anak ni Utik, mga gagmay pa na si Mother Kate, di ang nag-alaga sa ila. Diba? Nakuha ko pa na. Ay, thank you. Nada rin si imong guy, nada Kanat-kanat, nandaghan na. Ma, mga gagmay man ay sila no. Promo silang lang. Mga promo. Mga dagko, kay mga dagko. Mga promo man ay ko. Lagi. Guys, hindi pala. Oh. Parihan din po gusto na buwan anak isa. Yang anak ito na. Nakuwan, wala na lang yung bawi. Parihan isa-isay. Lagi. Oy, welcome na sa aming balay. Hello. Exclusively for ano, Mayonnaise family gyud. Ay hapon nagbunyag man mi. So tomorrow for ano gyud ha. Hoy, ako yung mana. Ayaw ba na? Ikaw to akong banda nito oh. Babe. Kamu kauban dito madam sa gawas. Ako ba mi ako mana ako kato. Pagkikan sa trabaho, magmayamihan na dito. Ang lang. Hindi pwede ba? Mata na mo kami mag-work, magtanaw sa isang vlog. Pag-uli din ako, magtanaw sa vlog. Stress man. Makakita ninyo. Si Mama Gikin. Alam, balingwan mo na una. Makuha, nakapamis-tamis, makuha. Siya mga taga-buwan, kita taga-Philippines siya. Sa Kabulakan. Ila Kabulakan. Oh, ako Bulacan. Padawin sa balingwan market. Saan mo ninyo papisahan sa Kabulangan? Sa Lisi. Ah, sa Lisi. Oh, sa Lisi. Doon namatay na sila. Okay na. Ay, pagkauna mo, uy. Wala na namin gamay nga blessing. Diyan ka din ako, dinalakan ninyo. Sabi mo nga, gamay maday. Kini siya gamay, kini siya sa vlog. So, MG gamay, ginaog si Joy Joy, pero ang darais, apit mo dagko. Lang dagko kayo siya sa... dakot siya sa vlog. Ano nga siya kung gamay maday. Ano mo siya dam? Hawid. Mao paaway, magod siya. Wala siya ito ng tripod nga diana ba? Doon lang. Lagi mo gamay. Kini siya nisikat mo siya itong iban sa burang bowl. Pansin kayo. Makatawa mi ba, mag-stress na kay paspas kayo ni Kuya. Muli ako ba na siya, di ko sa buti. Ay, paspas daw ni Ayo. Paspas kayo. Ko ni siya. Bisaya ka po.
Cagayan na siya. Sa Cagayan. Bisaya na siya may Bisaya. Dili lagi kaya ang lalo kaya wala pa siya pa. Gali na mo uy. Ay, may introduction si Maya Maya mag-praise. Ay, oo. Uy, oo. Siya kina mag-pregani again for si Mother Earth. Sige, si Mother Earth. Mother. Si Mother Earth yung Maring, insakto. Kayo si Mother Earth sa vlog. Si Mother Earth pa ni siya kanang nagtulog kung sa siya sa religion. katikis. Katikis kung sa siya. Uy, katikis ko sa una, sa pakumular ka. Katikis kung ka. Happy vlog sa iyo, Mother Glee. Sige. Sige, kay guwapa ra kay kanana sa kukalo oh. Basta na mong kalo. Sige na, wala'y kuha-kuha nga kay. Hoy, ano mo? Pero alis mo. Nakita ni Gigotong dito sa Cebu Nilayas. Kira, uy. Sakto gid ako giingon nga di ko magbaon og daghan kay manto as followers. Mau ni ang bisnan. Oh. Wala pa ko itulog. Akan papatak. Tapi ko sa pala. Kan sa ikan yung mga video. Juri ko na. Gidala na ni Joy ako. Laipan na tahi. Na guys. Manguli na mi nya daghana kay sa ikadala nila oh. Welcome kaayo. Nalipay gud ako. Wala lang ko kabalo nga bisa pa ano Makuli. stress. Mudayon. Uy, naramay ka sa punya. Hindi ba kay So basta may message lang ka. wala man ni Zel ka-disco mas Wala may gubot. Kung sa kayo gamit diri nga sound, layo. Oo, dato kaya kinayo ba yan ako? Ay, murag rayon siguro. Manguli na mi. Salamat kaayo sa pag-invite diri sa kay salamat. Basta inana ako buwan. Ay. May happy ko karon Kita ko Sa salmi kay kamo among mga followers kita na gyud. Bala katubo na ganit may oras sige. Salamat din kay sa inyong suporta sa amo ang mga video sa Inobre. Kay man mahapi ko sa inyo mga Salamat kay. Libay ko ba ako nga nakita imo na mo sa first day. Muna ko sa akin na. Salamat kay. ayaw mo thank you so much. May gamay na takas. Salamat. Gamay na sa dako na kay nasa amo. Different ang ako na karon na ako. Oh. Exclusive ni sa amo akong bisita. Ano na lang yun? Kayo maghinahinay na dayon na. Dadala na rin among panimalay o welcome mo sa akong buhay. Salamat. Ng Chika supporter since 2019. Guys, manguli na mi unya ihatod mi. Uy, tagahin ko sa anang karton maringde. Ya, grabe ka daghan amo. Padala o. Dito na ka lang okay, di ka Kana katika diya ko ana siya kanang Sunod ka lang kay di ka katika Maris ba? ulo na Dito ka sunod lang kay. Karton mo, karton gidala. Si Ma'am naging hun.
Eh, ako nung magyaka di ay. Pauli naman to sa balay. Kung kamay dito ang hindi na sa tree. May dako man ka. Di ako na. Yaka na lang di sa sarok tree. Agad. Aga, akong kuwan. Aga ba rin to? Akong bilat. Ako na kanina mabalo sa finals. Bye-bye. Ay, baby stop, Binawangan. Mga naog na sila. Ani, dali. Gihatod gid mi nila diri sa amang balay. Dali. Agpas. Agpas kay daghang kay mong dala oh, agoy Ginoo ko. Nagduwaay sa bula. Dali. Oh, dami hilux so. Dapat na. Nakakabista na kahit. Dali na. Si Maya Mia o si Doy na ulahi kay nagkuha sa motor. Oo. Singot kaayo. Singot kayo kay nagduwaay sa basketball. Pagkay ni siya, nakita na ako tong Namalit ko sa Si suka. kuan Mimi. si Mimi. Ya. Hapon. Siya? Ay, mo day ni nga wa nakauban guys kay nakauhob day ni. Hilin kayo, nangaon ta din nino. Sige lang, uhob ra bitaw. Oh, bro. Ay, ginaan ko pagtanaw ako sa iyang kaon nga akin gid sigurado gid. Wa gani ko ni kaon dadto. Sa Wala igit. Kinsa may nagkaon? Daghan day kayang gikaon? Nanay, ako gamay, isa kagot o ikaon. Pero nakauhob ka? Wala. Aw siya may nakauhob? Ah, Aw abi kung ikaw. Tikiwas lang ni papa nimo. Wala mo ako, ligo ng gulo. Ah, katos ni isa kay dakan pa sa gid kami dadto kaon. Di na ako kaon na tra. Gusto ko lalaan ko tiyan na. Baka nyalan niya. Baka nyalan niya nang ang kayo. Siya, gidugo pa. Nakauhob pa gyud. Ingon siya nga, kita ka ba na kung palit ko na ng isda? Nga di mo kong palit na kaya di ko gusto kaon na kay angit. Ikaw nga, abi ni mo lang sauna, ang doktor gani sauna, kaya magaling nga mas lami, magaling nga ipasudan mo sa mga bata. Purga. Ingon na siya nga, pahala pa dyan, pasudan mo na purga, may magditag palit o purga ng palit man. Hindi kag palit-palitan na nga sa sudan, ko panalat ba dito? Kang Rolly man to. Nasabay man namo sila. Ni Richard. Sabi naman sa sakay pa yun sa Lagunglo sila. Pa yun sa Binuangan. Mutok. Lagi siya nga, muna, di nagpakauban siya. Ula aja ko tiyan. Nagdiaper unta ka? Kaloon ba kayo? Di agawas kay. Agila gud. Agawa sa gila. Ang gabi dito sa bus na pag-untol na yun. Hindi naglatayo. Okay, ano yan? Ah, wala. Hey! Los. Nagsamayin yung lamisa. Okay? Na order na nimo. Dera na nimo.